Pagkulat, aron ni kaigsoon, dito na sa pila ng mga part sa to ang Bible study o kana ang pagwali sa pulong sa pagbuhi na Diyos. Kailangan pa, ang kinahangyo ang ato ang Pastor James, give to us the word of God. Let's give the word of God around the applause, please. Amen. Amen. Thank you for that. Salamat mga igsuon sa ah, mga pag-awit, no? What a nice song. Atong buhaton ng ato ang labing maayo, our best alang sa ato nga Ginoo, no? So importante kayo nga atong yung ihatag sa Ginoo ang pinakalabing maayo nga atong kaya ihatag nganha kaniya. Amen. So, amen. Praise and thank the Lord for that. And by this time, mga kaigsuunan, we will be studying ang pulong sa atong Ginoo sa ato ang Bible study. And I would like to ask everyone to please stand up, tindog ta, ato ang abrihan atong mga Bible, ako ang basahon ang Bisaya nga hubad sa pulong sa Ginoo sa Acts chapter 20 sa atong mga Bible palihog. And ato ang hisgutan ang verse 21. Acts chapter 20, verse 21. Nana, palihog ko pagingon og amen. Amen. So, starting today, we will be studying a series of lessons, mga kaigsunan, about doctrines and faith nga gitudlo sa balaang kasulatan, no? Itong hisgutan ang mga doktrina, mga pagtuo, mga practices nga angayan nga mabaw-an ug buhaton sa mga Kristohanon nga nagtuo sa Ginoo. So kani nga mga lesson is designed mahuman sulod sa usa ka tuig, no? So ato ning mahuman mga kaigsunan, gracias Ginoo, then you will have a very important knowledge nga imo yung nabaw-an ang mga pagtulunan nga angayan nato mahibaw-an isip mga Kristohanon, no? So Acts chapter 20 verse 21 ang pulong sa Ginoo nagaingon nga nagapamatuod ngadto sa mga Hudiyo ug usab ngadto sa mga Grego sa paghinulsol ngadto sa Dios ug pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus Kristo. Let's pray. Father God, salamat Ginoo sa imong kaayo sa among kinabuhi nga ikaw naghatag kanamo og lain na pod nga kahigayunan nga kami magkatigom niining maong panimalay alang sa pagtuon sa imong mga pulong. Ginoo, ihatag kanamo ang imong mga panalangin, imong grasya, imong imuhang mga kaalam Ginoo nga among gikinahanglan para kami mahimo gayud nga magmalahotayon sa among pagpangalagad kanimo Ginoo. Amahan pasaylo ami sa among mga sala ug itugot Ginoo nga among masayran ug matun-an ang daghan pang mga pagtulun-an gikan sa balaang kasulatan. Gikinahanglan kanamo amahan, kinahanglan namo ang imong panalangin, gikinahanglan namo ang imong kaayo, gikinahanglan namo Ginoo ang mga butang na ikaw lang ang makahatag. Sa ilo ami sa mga sala, sa buhat, sa pulong sa unang-una. Itugot ang kadaugan karon sa ngalan ni Jesus, ipangayo na kong tanan. Amen and amen. Palihog, manglingkod kita nga tanan. Ang uluhan sa mensahe or sa lesson nga atong lantawon karon mga kaigsuonan is paghinulsol ngadto sa Dios. So ato ang hisgutan karon ang unang lesson nga atong angay tun-an para atong mabaw-an ang mga butang nga angayan masayran sa usa ka Kristohanon is ang paghinulsol. Ato nang unahon ug tuon. Kaya ang tanan nimong matun-an sa Biblia mahimo siyang walay kapuslanan kung wala kay paghinulsol. So diri magsugod ang tanan mga kaigsunan sa atong paghinulsol or sa atong repentance sa English pa, no? Now, sa atong kaluwasan mga kaigsuonan, nanginahanglan og duha ka response gikan sa tao, no? Naay una naglihok ang Dios
Dili naguna ang tao, dili tao ang naguna og buhat para maangkon niya ang kaluwasan. Niuna og lihok ang Dios, niuna siya og extend og usa ka buhat para kita nga mga tao makaangkon sa kaluwasan. Unya dunay duha ka response nga gikinahanglan sa tao para siya makaangkon sa kaluwasan. Ato makit-an sa atong teksto mga kaigsuonan sa buhat 20 sa bersikulo 20 uno, ang gihatagan o pagpamatuod sa mga apostoles is ang paghinulsol ngadto sa Dios o pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus Kristo. So ato nakita mga pinangga nga kaning duha mao ang gikinahanglan nga response gikan sa tawo para maangkon niya ang kaluwasan. No, number 1, paghinulsol. Number 2, pagtuo ngadto kang Hesukristo. So, sa atong teksto mga kaigsuonan, giwali ni San Pablo ang duha. Kaning repentance and faith, ang paghinulsol ug ang pagtuo. No, ato makita mga kaigsuonan, ang paghinulsol dili siya optional. Optional pasabot nga ikaw magbuot, pwede dili, pwede naa. So dili na. Ang gitawag na paghinulsol is sugo sa Dios. Dili pwede nga makaangkon ang tao og kaluwasan kung wala siya'y paghinulsol. So grabe ka importante day ang paghinulsol mga kaigsuonan, kay walay tao nga maluwas nga wala naghinulsol. Kung ikaw karon wala ka pa nakaagi sa paghinulsol, sa pagrepent, nan higala dili tinuod ang imong kaluwasan nga naangkon, no? So kinahanglan di ay ang paghinulsol. It is a necessity para sa imuhang kaluwasan. Mao na ang necessary response sa tao sa gibuhat sa Ginoo. So naay pipila ka butang atong pagalatahon karon mga kaigs. Number 1, first atong lang taon ang pagkagikinahanglan. Okay? Pagkaimportante sa paghinulsol, the necessity of repentance. Nganong gikinahanglan gayud ang repentance mga kaigsunan? Nganong dapat gyud nga naay paghinulsol para ang tao makaangkon sa kaluwasan? That's number 1 atong paghisgutan, no? Now, ato makit-an mga kaigsunan, gikinahanglan di ay ang repentance kay kanisugo sa Dios. Sugo sa Dios ang repentance. Kung tanawon nimo ang buhat 17 bersikulo 30, buhat 17 mga kaigsuonan bersikulo 30, kung naa na mo diha palihog ko pagingon og amen. Amen. Atong sugdan sa 29 ngadto sa 30. Again, naho diha sa amen. Tanawa ang sa Biblia, nan sanglit kita mga kaliwat man di ay sa Dios. Kita dai mga kaliwat di ay sa Dios, no? Kinahanglan nga dili kita maghuna-huna nga ang Dios nahisama ngadto sa bulawan o sa plata o sa bato nga gikulit pinaagi sa kabatid o kahimuan sa tao. O ang panahon niini nga pagkawalay pagkahibalo gipasagdan sa Dios apan karon nagsugo sa tanang tao nga sa matag dapit sa paghinulsol, no? So ato makit-an ay mga kaigsuonan, dunay kapanahonan nga ang Dios ingon pa ang balaang kasulatan nga iya rang gipalabay, gipasagdan lang sa Dios ang pagpanamasamas kaniya nga giunahuna siya nasama lang siya sa bulawan, sa bato, sa mga puthaw, sa mga kinulit og tao. Susama lang siya ana, dunay kapanahonan nga gipalabay lang sa Dios ingon sa balaang kasulatan. Pero karon sa atong panahon nagsugo na siya, no? Apan karon nagasugo sa tanang mga tao. Kinsang mga tao? Tanang mga tao.
sa dapit, matag dapit sa paghinulsol. So ang paghinulsol day mga kaigsunan usa ka sugo alang sa tanan, alang sa tanang lugar, dili lang day sa pipila, dili lang day sa mga pinili, kung dili sa tanang tao, sa tanang dapit, tibuok kalibutan, kinahanglan maghinulsol. So ang paghinulsol is necessary nga naman tungod kay sugo sa Dios. O ikaduha mga pinangga, Christ declared it to be necessary. Di lang kay ang Dios Amahan ang nagsugo, kung dili si Kristo mismo iya gyud nagiklaro magikinahanglan gyud ay ang paghinulsol. Nganuman sa Luke chapter 13, abrihin ninyo inyong mga Biblia, mga pinangga palihog. Luke chapter 13 sa verse 3. Okay? Kung basahon sa Bisaya ang hubad sa balaang kasulatan, sa Biblia, ang Bible nag-ingon, ako nag-ingon kaninyo. Kristo nagsultian ni. Dili apan gawas kung kamo maghinulsol kamong tanan usab mga laglag. Tanawa? Gawas kung kamo maghinulsol kamong tanan usab mga laglag. Sa ato pa si Jesus Christ nagsulti nga kung dili ta maghinulsol kitang tanan mga laglag. Dili rahimo nga ang tao dili maghinulsol kay og dili nimo maangkon or buhaton ang paghinulsol, dili ka makaangkon sa kaluwasan nan ingon si Jesus Christ, ikaw malaglag. No? Sa bag-ong tugon mga kaigsunan sa New Testament, ang unang nagwali sa maayong balita si John the Baptist, si Juan nga magbubunyag. Kunya kabalo ka sa sugod palang daan sa pagwali, tunaw nimo ang giingon ni John the Baptist sa Mark chapter 3 mga kaigsunan, Matthew chapter 3 verse 1, verse 1 payon sa verse 2, tanawa gani. Tanawa ninyo mga kaigsunan, si John the Baptist may pinakaunang nagwali. Unsa man ang iyang mensahe? Sa Matthew chapter 3 verses 1 and verse 2. If you're there, say amen. Niadto nga mga adlaw miabot si Juan ang Baptist nga nagawali diha sa kamingawan sa Judea. Ug nagaingon, paghinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. You see, ingon pa ni John the Baptist paghinulsol. Kay ang gingharian sa langit paghaduol na. Naganaw na to ang pangulo sa mga apostoles. Ang pangulo sa mga apostoles mga kaigsuonan si Pedro. Unsa man ang giingon ni Pedro? Atong tanawon ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ikaduhang Pedro bersikulo 3 kapitulo 3 bersikulo 9. Ang pangpulong sa Ginoo sa kapitulo 3 9 sa ikaduhang Pedro, ang Ginoo dili langay-langayan mahitungod sa iyang saad sama sa giisip sa pipila ka tawo nga pagkalangayan. Apan may nantuson nga rikanato, dili buot nga adunay malaglag, apan nga ang tanan makadangat ngadto sa paghinulsol. So sumala sa pangulo sa mga apostoles, si Pedro mga pinangga, nag-ingon siya nga ang Dios siya ay dili niya gusto nga adunay malaglag. Kay dili man gusto sa Dios nga adunay malaglag, buot niya nga ang tanan makadangat ngadto sa paghinulsol. So gikinahanglan diay kayo ang paghinulsol. Si San Pablo mga kaigsunan mao ang apostoles ngadto sa mga hintil atong gibasa ganina. Ang iyang giingon sa buhat 17:30. Si Pablo may nag-ingon ato. No? Nga gikinahanglan mga kaigsunan kaniadto nga gipalabay lang sa Dios. Pero karon nagsugo sa tanang tao, sa tanang dapit nga maghinulsol. So ato nakit-an number 1, gikinahanglan gyud kaayo ang paghinulsol. Nganuman giingon sa Dios, sugo sa Dios, sugo ni Kristo. Gisulti sa unang magwawali sa bagong tugon si Juan nga mao ang Baptist. Nya ato makita mga kaigsuonan ang pangulo sa mga apostoles nagsulti. Ato nakit-an pod nga ang
ang apostoles ngadto sa mga hentil nagsulti pod. So gikinahanglan kayo ang paghinulsol. Ikaduha mga kaigsuonan, dunay mga sayop nga pagtuo or pagsabot sa paghinulsol. Dunay sayop nga pagsabot sa paghinulsol. Unsa man ni sa point number 2, unsa man ning mga sayop nga pagsabot sa paghinulsol. Now, ato makit-an mga kaigsuonan, letter A, repentance is not reformation. Usahay ang atong pagtuo nga ang repentance sa diha nga imong gi-reform ang imong kinabuhi. Kana bitong gibag-o nimo ang imong kinabuhi. So dili na mao ang repentance, no? Na ato makita mga kaigsuonan ang gisulti sa balaang kasulatan sa Episo kapitulo 2, no? Episo kapitulo 2, perting klaruhas balaang kasulatan. Episo sa kapitulo 2, no? Kani ako mga bersikulo nga gibasa sa inyo ha. Sa tanang klaseng Biblia na ani, wala may dili man lahi-lahi ang Biblia. Remember ninyo, tanang relihiyon dili lahi-lahi Biblia, pareha tag Biblia. Sa ubang mga kuan ang kaning Biblia sa mga saksi ni Jehova, Biblia sa Baptist, Biblia sa SDA, Biblia sa mga Iglesia ni Cristo, Biblia sa Katoliko, Biblia sa Mormon, parehan tanan, no? Nalay lahi-lahi lang nga version pero maura na sa unod. Lahi lang pagkasulti pero maurang unod mga kaigsuonan, no? So kani akong ginabasa nanis tanang Biblia, no? Ephesians chapter 2, Episo 2:8-9. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Og kana, ano ba ha? Ang kaluwasan daw sa kano, og kana dili sa inyong kaugalingon. So walay naluwas pinaagi siyang kaugalingon. Kini ang gasa sa Dios. Tanawa. Verse 9. Dili sa mga buhat. Balik ko na. Dili sa mga buhat. Basin adunay tawo nga magpasigarbo. So ato makita mga pinangga, di na ko masabtan nganong dunag yoy mga simbahan nga ilag yung ipugos nga ang kaluwasan apil ang binuhatan. Nga klaro man kayong giingon ni San Pablo sa mga taga-Episo nga dili pinaagis imong kaugalingon tungod sa grasya og pinaagis pagtuo ang kaluwasan, dili pinaagis sa imong kaugalingon kini gasa o regalo sa Dios. Dili sa mga buhat. Dili sa mga buhat. Klaro kayo. Kay basin adunay tawo nga magpasigarbo. So kanino yung reformation imo man ang buhat. Imong pagpaningkamot nga mabag-o nimo imong kaugalingon, imong pagpaningkamot nga imong i-reform or baguhon nimo ang imong behavior, imong kinaiya. So ang kaluwasan dili na nimo maangkon pinaagi sa imong pag-improve sa imong kinabuhi. Ang maayong buhat mosunod human sa kaluwasan, dili mo produce og kaluwasan. Nahu ikalahi ano? Ang gitawag maayong buhat mosunod human sa kaluwasan. Dili siya ang nagmugna or ang nagproduce sa kaluwasan. So, ang repentance, dili siya reformation. Dili siya pag-improve sa imong kinabuhi. Katong imong pagpaningkamot nga imong tarungon na imong kinabuhi, nilikay na ka sa mga bisyo, nilikay na ka sa gitawag na pagpamayi, nilikay na ka sa mga pagpanglibak, mga dili may mga binuhatan, dili to siya maoy hinungdan naluwas ka. Okay? Imo tong ginabuhat or ginabuhat to sa mga taong nga naluwas na. Okay? So muna ang dakong kalahian. I hope ato nang masabtan mga pinangga kay gamay lang kay na nga bitik. Gamay lang kay na nga sipyat sa imong pagtuo, pwede ka nang ilabay sa kalayo sa impierno. Sa inan ka, nagtuo ka nga naluwas ka, pinaagis imong kaugalingong mga buhat. Unya nagtudlo ka sa mga tao nga ang imong buhat makaluwas. Mura ra nimo giingnan ang tawo nga halaambak sa impierno. You see? So atong makita mga pinangga nga importante kay ning atong masabtan. Importante kay ning nga masabtan sa atong mga anak. Importante kay ning nga masabtan sa atong pamilya. Nganuman kay gamay lang kay ning nga sipyat, pwede nga ang tibuok panimalay tanan mo atong impierno. Kay nagtuo mo na ilad ta sa mga tawo nga nagtudlo nga ang binuhatan makaluwas. Di ta magpailad mga pinangga.
Magmatngon ta. Salamat atong panahon karon kay naa ang balaang kasulatan nga mahimo natong abrihan, no? Na ikaduha mga kaigsuonan, repentance is not doing penance. Kaya bitaw magpenitensya ka, no? So ato makit-an man kita ka sa kaning sa mahal nga adlaw nga dunay mga tawo nga ilang latiguhon ang ilang likod kay para makaangkon sila sa kapasayloan na magpalansang sa krus, magpalansang diri sa ilang mga kamot kay para makaangkon sila sa kapasayloan. That is a form of penance. Pagpenitensya, mga pinangga ng mga kaigsuonan. So ang penance is a system of human work. Kanang imong mga buhaton para imong ma-gain ang merit sa Ginoo. The Bible teaches salvation by grace through faith. So atong makita mga kaigsuonan kung gikinahanglan pa ang imong paglatigo sa imong likod, pagpalansang sa cross, pagbuhat ani nga mga binuhatan, no, imong gitawag nga suroyon ang tanang mga simbahan, muluhod ka gikan sa altar paingon portahan paingon sa altar para maangkon nimo ang kapasayloan sa sala, nan sama ra nga imong giingon nga kulang ang gibuhat ni Kristo Jesus sa cross para sa imong kaluwasan. So ato makit-an ang repentance dili penance, no? Forgiveness comes from God through Christ, not through religious rituals. Dili pinaagi sa mga relihiyoso nga mga ritual. Maangkon nimo ang kaluwasan. Ang forgiveness, ang kapasayloan moabot pinaagi kang Kristo. No? So atong saligan si Jesus Christ. So repentance is not doing penance. And ato makit-an mga kaigsuonan, ang repentance is not mere remorse. Dili lang sa pagmahay. Kung itong nagmahay ka sa imong gibuhat, dili na sa repentance. Nagmahay gud ko sa akong gibuhat. So dili na sa repentance sa tanawang Biblia. Ikaduhang Korinto City Gis. Ikaduhang Korinto mga kaigsuonan sa kapitulo 7, bersikulo 10. Ikaduhang Korinto, kapitulo 7, bersikulo 10. Ingon pang pulong sa Ginoo, kay ang Dios nun nga kasubo, mosangkot sa paghinulsol, ngadto sa kaluwasan nga dili pagabasulan. Apan ang kasubo sa kalibutan, mosangkot sa kamatayon. Ano kasubo, no? Kanang kasubo nga Dios nun, mudala sa imong paghinulsol. Pero kaning gitawag nga worldly nga remorse, ingon pa ang gitawag ng Biblia, kalibutan, kasubo nga kalibutanon, mosangpot sa kamatayon. Nganuman, kay abi na to daluwas ta kay nagmahay tas tong gibuhat. So kanang pagmahay day mga kigsuon dili na sa mao ang repentance. No? Example, si Haring Saul mga pinangga. No? Unsa man ang nahitabo kang Haring Saul? Nagmahay siya kay nganuman nagbuot-buot siya halad. Pag abot ni Samuel, na si propeta Samuel nga Haring Saul nganong inuman ang naghalad man ka, di ba nag-ingon ang Ginoo nga maghulat mo diri kay gusto naman niya nga pildihon ang mga kalaban. So ang iyang gibuhat, nagbuot-buot siya, overpower niya ang trabaho sa propeta o trabaho sa pari. Siya mismo ang naghalad-halad. No ato makita mga kaigsuonan nga ana si gitawag nga Samuel sa iyaha nga ang obedience or ang pagtuman sa Ginoo mas labing mahinungdanon kaysa mga halad. Way pulos ang imong halad kung wa ka nag-obey sa Ginoo. Ana si propeta Samuel nagmahay. Sige tawag nga Haring Saul. Pero ang iyang pagmahay, wala gitinuod nga kabaguhan. Kay nagmahay lang sa kinamali siya, waan niya nakita nga sayop ang iyang gibuhat, nga sala iyang gitawag ng gibuhat. Tanawon nimo si Judas mga pinangga. Kung abrihan nimo ang pulong sa Ginoo sa Mateo kapitulo 27, 3 ngadto sa 4, tanawon nimo si Judas. Mateo 27, 3 ngadto sa 4. Okay? Ingon pa ang pulong sa Ginoo Mateo 27, 3 ngadto sa 4. Unya si Judas nga mibudhi kaniya sa diha nga iyang nakita nga siya gihukman sa silot, nagbasol sa iyang kaugalingon ug midala pag-usab sa katluan ka piraso nga plata or silver ngadto sa pangulong mga pari ug nga mga katigulangan nga nagaingon, ako nakasala diha sa nga ako nagbudhi sa inosente nga dugo. Ug sila miingon,
unsa kanamo ikaw ang mag-igo ni ana. So ato makita mga kaigsuonan si Judas imong pagpulos yung nagbasol. Pero naluwas pa siya wala. Naghikog pa gani siya. So ato makita mga pinangga nga mga kaigsuonan nga si Judas ang iyang gitawag nga repentance di tinuod nagbaso lang siya. Nga naman nakita niya ang consequence sa iyang gibuhat. So ang kalahian mga kaigsuonan, ang remorse or ang pagbasol nabati nimo nga dili maayo ang balos or ang consequence sa imong mali. Pero ang repentance gi-acknowledge nimo nga sala batok sa Dios ang imong gibuhat. Di ba? Nay kalahian. So ang tao kabalo na siyang sala, aya lang siya magmahay ug masakpan siya mo ng remorse. Pero samtang nagbuhat sa sala, nabati nimo nga kani nga binuhatan mali gid batok sa Dios. Dapat ako ning undangon kay ako ning gibuhat batok sa Dios bisan pag wa pa ka nasakpan, giundangan nimo kay ngano man naay repentance. Sumunang repentance mga kaigsunan. Og ang repentance is not merely believing facts. Nakabalo lang ka sa matuoran, no? Nakabalo lang ka nga gitawag nga namatay si Kristo, nakabalo lang ka. So nasayod na ka. You see, dili na siya mao ang repentance. It's not only believing or it's not only believing facts nga nakabalo lang ka sa tinuod. You see, it is repentance toward God and faith toward the Lord Jesus Christ. Biblical faith is a repentant work. Naay gitawag nga repentance ba nga kanang bitong change imong hunahuna. Nga kaning change nga hunahuna nimo nga nakita nimo nga Lord tama ka Ginoo. Mali ko. Ug katong imong pag-recognize nga mali ka tama ang Ginoo ni resulta sa pagkabaguhan sa imong gitawag nga pagpaglantaw sa imong kinabuhi, change of direction. Muna repentance mga pinangga, no? So saving faith is repentant faith. True faith receives Christ as Savior and Lord. So muna repentance mga pinangga, no? Di lang kay gibag-o ni imong kinabuhi kun dili nakita nimo nga bato ka sa Dios og nituo ka or nakig-angay ka nga Ginoo tama ka Ginoo mali ko Ginoo dapat kong mutuman sa imo. Muna tinuod na repentance mga kaigsuonan. Number 3, so unsa day ang biblical meaning sa repentance? So lang taong karon katong mas klaruhon nato sa point number 3 unsa ning repentance. The biblical meaning of repentance is number 1, repentance is admitting I am a sinner. Lord, makasala ko. No, Lord, tama ka Ginoo, mali ko. Makasala ko, dautan ko, balaan ka Ginoo. Muna repentance. No? Imong pang Biblia sa Romans 3:23, kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Verse 10, ang walay matarong, wala bisan usa. Isaiah 64:6, ang tanan natong mga buhat sa pagkamatarong susama lamang sa hugaw nga trapo natubangan sa Ginoo. So ang repentance mga kaigsuonan is you stop excusing sin. Di na kay moingon nga, Lord, kabalo ko nga mali ni pero di na ka magpiro, wala na piro-piro. Wala na excuse. Mali is mali, sala is sala. And you agree with God's verdict. Ginoo, tama imong verdict Ginoo. Mali ko Ginoo, tama ang imong gitawag nga plano Ginoo, tama ang imong paglantaw sa sala, ako ang mali. Mo na repentance mga kaigsuonan. Recognize nimo nga ikaw ang sayop, tama ang Ginoo, wala na excuse. And repentance is surrendering to God's rule. No repentance toward God. No? Nato makitaan mga kaigsuonan nga sa Romans 8:7, please open your Bibles with me there. Romans chapter 8 verse 7. Romans 8:7, tungod kay ang unod nun nga huna-huna, pakig-away batok sa Dios. Kay kini dili ilalom sa balaod sa Dios, ni makahimo gayon kini. So atong makita mga kaigsuonan nga imong gi-recognize nga kaaway ka sa Dios, nakig-away ka sa Dios. Enmity. No? Enmity di ay batok sa Dios. So sin is rebellion against God's authority. Imo nang gi-recognize. Repentance acknowledge God's right to rule. No?
So mo ang repentance mga kaigsunan. And ang repentance mga kaigsunan, pagdawat kang Jesus Christ isip imong Ginoo. Unsay meaning sa Ginoo? Ang Ginoo mga kaigsunan mao ang magbuot sa imong kinabuhi. Lord gani. Di lang Savior, Lord, Ginoo. Kinsa may magbuot? Ang Ginoo. Unsay meaning? Usay man gud ang atong hunahuna. Muna Ginoo, pagtawag sa Jesus Christ og Ginoo. Pagtawag nimo Jesus Christ og Ginoo, meaning siya ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unsay meaning sa Ginoo? Si kinsa mao ang magbuot, magkontrol, no? Sa imong kinabuhi. Munay meaning sa Ginoo. Murag ang Ginoo mura siya og other words sa master. Other words sa kung ikaw slave, siya ang master, siya ang nag-iya sa imo. Kung moingon ka Ginoo kang Kristo, meaning gi-recognize nimo nga siya'y tag-iya sa imo, siya'y magbuot sa imo mo na tinuod nga repentance. Usahay daghang mga tawo nga katawag og Ginoo pero wa gatuman sa sugo sa Ginoo. No? Muna ingon pa ni Kristo, nganong katawgon ko ninyo Ginoo, Ginoo nga wa man ninyo tumana ang akong giingon. So ato makita mga pinangga nga you confess with thy mouth the Lord Jesus, ingon pa sa Romans chapter 10 verse 9. So Ginoo siya mo na repentance. Repentance means turning from self-rule. Dili na ikaw ang Ginoo, dili na ikaw ang magbuot sa imong kinabuhi, and yielding to Christ's authority. Nagpailalom na ka sa otoridad ni Kristo. So, dawata si Kristo, isip di lang kay manluluwas, dawata sa isip imong gitawag nga Ginoo. So, repentance, number 4, is a change of mind that produce a change of life. No? So, ato makitaan, tanawa ganin mga kaigsunan. Acts chapter 26, verse 20. Acts 26, verse 20. Acts 26, verse 20, mga pinangga. If you're there, say amen. Ang Biblia nagaingon, apan mipakita unang ngadto kanila sa Damasco og didto sa Jerusalem ug sa matag bahin sa tanang mga dapit sa Judea ug unya ngadto sa mga hintil aron sila maghinulsol og mudamod ngadto sa Dios sa paghimo sa mga butang nga nahiangay alang sa paghinulsol. So ato makit-an mga kaigsunan nga katuding mga paghinulsol nimo after ato nagahimo kas mga butang nga nahiangay sa paghinulsol. So ato makita mga kaigsunan is repentance mga pinangga will produce the change of life. Dili siya mao ang change of life itself. Kanang repentance mo siya ang mo-produce sa change of life. You see? That is the biblical repentance mga kaigsunan, no? So repentance is the inward turning that result in a changed life. So inward change of heart ba? Change of direction kay nasabtan gud nimo nga mali gud ka, tama gud ang Ginoo. So muna ang repentance mga kaigsunan. Ato tanawon ang mga biblical example of repentance. So number 1, ang prodigal son. Katong gastador nga anak sa Luke chapter 15 verse 17. He came to himself. No? Nakamatngon siya siyang kaugalingon ingon pa ang Biblia. So ang repentance na mga kaigsunan, ang iyang ebidensya is mabati nimo ang conviction. No? Sama atong prodigal son, nakonbiktahan siya, nga mali siya, ug di-confessal siya, gi-confess niya ang iyang kamalian, wa niya gitago, ug gipaubos niya ang kaugalingon. Muuli ko sa akong amahan, akong ingon nga amahan, pa, wa na ko'y katungod nga mahimo nimong anak, himuan na akong sulugoon. Og ang repentance, mo pauli ka sa amahan, mo balik ka sa Dios. Muna repentance. Si Zacchaeus, no? Kaila kang Zacchaeus, ni saka sa kahoy na si Kumuro. Tumubong tao sa Lucas 19. Ingon pa niya, Ginoo, tanawa, katunga sa akong mga kabtangan, ihatag na ako sa mga pobre. O tanan nga akong mga nangalingla, akong mga nailad, akong ibalik sa ila sa katulo ka kaupat kapilo. Tanan akong mga nakawat sa mala pa niya. So ang repentance mga kaigsunan, ang ebidensya na ay restitution. Gusto nimo insakto ang mali nga imong nabuhat o na-change imong priority. No, na naka-change of priority. Nausap na imong prioridad. Mo na repentance mga pinangga. Tanawa ang mga taga-Thessalonians. No? Unsa ang ilang repentance?
In 1 Thessalonians chapter 1 verse 9, kay si Pablo, giingnan man sila, nga nagrepent man sila. 1 Thessalonians chapter 1 verse 9, tanawa, importante kayo nga verse, tanawa mga kaigsunan. If you're there, say amen. 1 Thessalonians chapter 1 verse 9, kay sila sa ilang kaugalingon ang nagpakita nga ri kanamo unsa nga matang ang among pagsulod nga naha kaninyo og giunsa ninyo pagdangop ngadto sa Dios gikan sa mga Diyos aron sa pagpangalagad sa buhi o tinuod nga Dios. So unsa kuno ang gibuhat nila? Ye turn to God from idols to serve the living and true God. So ang gibuhat sa mga taga-Thessalonians, gipakita nila ilang paghinulsol pinaagi sa pag-adto sa Dios o pagbiya sa mga Diyos alang sa pag-alagad sa tinuod ug buhi nga Dios. So ang ebidensya sa repentance mga kaigsunan, you turn to God. Nibiya ka sa Diyos ug nagsugod ka og alagad sa tinuod nga Dios, mga pinangga nga mga kaigsunan. So ang balaang espiritu naa say trabaho sa ato ang pagrepent. Last na lang, number 5. Last. So unsa man ang trabaho sa balaang espiritu mahitungod sa atong pagrepent, sa atong paghinulsol. Sa John chapter 16 verse 8 mga pinangga, mao ni karon ang trabaho sa balaang espiritu. Kay mo'y mutabang sa imuha. So hangyua ang balaang espiritu nga tabangan kaniya nga makahinulsol ka para tinuod ang imong kaluwasan, no? John chapter 16 sa verse 8, ug sa diha nga siya muabot, so ang muabot ang balaang espiritu, siya mubadlong sa kalibutan sa sala, ug sa pagkamatarong, ug sa paghukom. So ang Holy Spirit di ay will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. So ang Holy Spirit, iyang trabaho, mukonbiktar sa imo sa sala. Ipakita niya ang pagkamatarong sa Dios o i-warning kaniya sa umaabot nga paghukom. You see? So ato makitaan mo ning trabaho sa Holy Spirit, no? Tanawa again, tanawa sa verse 8, ug sa diha nga siya mabot, siya mobadlong sa kalibutan na sala. So ang trabaho sa Holy Spirit, iyang ipahibalo sa iyo sala na. Di ni siya mao. Dili ni siya dautan ni siya. Ayaw ni buhata. Ikaduha, og sa pagkamatarong. Mao ni matarong. So ingnan kaniya, mao ni dautan, mao ni matarong. And og sa paghukom, the word and of judgment. Yung pa niya, mao ni sala, ayaw ni buhata. Mao ni matarong, mao ni buhata. And of judgment, og dili ni mo ni buhaton na ay paghukom. Biyain na ng sala. Adto na kas pagkamatarong, kaya di ni mo na buhaton na ay paghukom. Hukman ka, i-remind kaniya sa judgment. Mauna ang gitawag nga trabaho sa balaang espiritu. Mauna nga di ka patulugon sa balaang espiritu. Malisang ka. Di ka katulog. Halaka no. Ang akong kinabuhi, ani. Magpabilin ko ani. Basig mo balik ng Ginoo. Na mga impirno ming tanan. Di ni mahimo. Kinahanglan. I-insakto na ako ning mali. So, maunay trabaho sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. So, I hope by the grace of God, nga di ka patulugon sa balaang espiritu, hangtod nga imong matulid, pinaagi kaniya ang imong kinabuhi. No? Nga to makita nga kaigsunan, maangko nimo ang tinuod nga paghinulsol. So, unsa atong responsibilidad? Atong responsibilidad, isip mga Kristohanon, atong i-present nga faithful ang kamatuoran sa mga katawhan, o itugot nga ang balaang espiritu maoy mo trabaho sa kasing-kasing sa matag usa. Sa katapusan, ayaw kalimti mga pinangga ang sugod sa Ginoo. Sa una, iyarang ipalibay, no? Sa Acts chapter 17, basahan ninyo mga Biblia, pwede ninyo, pag ulit ninyo sa inyong mga balay, memorize ninyo ni, namoy mga Bible sa inyong balay, no? Ang Acts chapter 17, verse 29 o 30. Basahan na ninyo. Sa una, iyarang ipalibay. Ano ang Ginoo? Sige lang. Tagaan ta mo og panahon karon. Pero karon nagsugo sa tanan nga tawo kanang lugar nga maghinulsol. Ug ang warning ni Jesus Christ, Lucas 13:3, gawas kung kamo maghinulsol,
kamo mga laglag. You see? So mga painangga, tanawa ang gospel ni Paul, ang maayong balita sumala ni Paul, repentance toward God and faith toward the Lord Jesus Christ. I hope nga naa na sa imong kinabuhi. So mga pinangga, imo na bang i-acknowledge ang imong sala at tubangan sa Dios? Nag-surrender na ba ka sa otoridad sa Dios? Gidawat na ba nimo si Jesus Christ isip imong Ginoo o imong manluluwas? True repentance is God wrath, change of mind toward God, and sin that results in a change life through faith in Jesus Christ. So mga pinangga nga mga kaigsunan, nabag-o na yung mga una-una, mahitungod sa Dios o mahitungod sa sala. Nakita na nimo nga ang Dios matarong gyud siya, tama gyud siya, o nakita nimo nga mali gyud ka. Ug tungod kay nakita nimo nga tama ang Dios, mali gyud ka, hinahinay na katong kana nga change inside, makita na outward. No? Bag-o imong kinabuhi, pinagis pagtuo kang Jesus Christ. Mao na ang paghinulsol mga pinangga. So I hope nasabtan nimo ang gitawag nga paghinulsol, no? So before na ko tapuson ang maong lesson karon, taganto gamay nga venue ni atong Bible study. Next time paningkamutan ako ni siya nga dili ko sa taas. Kay para ko ano ang atong Wednesday na istorya na ako sa mga katawhan sa simbahan nga ang pinakanindot nga mga pagtudlo ni Jesus Christ na nahimo tungod kay dunay nangutana. Basi na may pangutana, hay ako mo gitawag nga mutapos pinagis pag-ampunan pangutana. Kung may pangutana may tungod sa paghinulsol, amoy galibugan, ay mo kanang gitawag nga katingala o ay mo hadlok ng mutana, nara mutana. Okay, wa ni pangutana mag-ampo. Tama na lang itnon. Salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong gugma Ginoong Dios ang gihatag kanamo. Ikaw Ginoo maghatag kanamo kadaugan. Salamat Lord sa tin-aw kaayo Ginoo nga tudlo sa balaang kasulatan mahitungod sa paghinulsol amahan. Nga wala gid ni makaangkon sa kaluwasan ug di ni maghinulsol. Amahan, ipasabot sa among mga kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu kung unsa gyud ang mga butang nga angay namong hinulsulan. Ginoong Dios, tabangi mi amahan kay di gid mi kabalo kung sa mong buhaton kung wala ka. Pasaylo mi sa mga sala, nalangini ang mga pamainit karon Ginoong Dios. Imo kini nga makalig-on kanamo ug makatag kanamo kusog. Sa ngalan ni Hesus gipangayo nako ang tanan. Amen. Amen. Salamat ug maayong gabi sa ato nga tanan. Kita